Sa tuig 1925, sa dihang ang pagmisyon sa mga protestanting grupo ni sulod dinhi sa Plaridel, kadaghanan sa mga kinabig gikan sa barangay Santa Cruz. Niadtong panahona adunay usa lamang kasimbahang protestante nga mao ang Mississippi nga nahimutang sa lungsod sa Plaridel. Diin ang mga magtotoo gikan sa atong lungsod, hilabi na ang mga taga Santa Cruz, nagtigom ni ining particular nga simbahan sulod sa 17 ka tuig. Niadtong 1941, sa dihang niabot ang gubat, ang mga protestante sa Santa Cruz tungod sa ilang kahadlok, mihunong sa ilang pag-adto sa sentro sa Plaridel ug temporaryo nga napahigayon sa ilang simba sa balay ni anhing Senyora Venancia Bergado. Sa pag-abot sa American Liberation Forces sa Leyte adtong 1945, ang kalinaw ug kahapsay sa komunidad ibalik sa normal. Tungod niini, kining mga Kristiyanong magtotoo nagtapok balik sa Pinoy-anan ni Venancia Bergado. Apan tungod kay ang balay dili maka-accommodate sa mga manimba, naghimo sila og kapilya ubos sa liderato sa dominasyon sa UCCP. Adunay kusog nga pag-uswag sa kadaghanon sa mga miyembro ni ining panahona, sa paagi nga ang kapilya dili na usab maka-accommodate sa mga manimbahay. Sa 1947, nagsugod ang kampanya alang sa pagtukod og usa ka bag-ong simbahan ug sa tuig 1948, uban ang giaprubahan nga 20,000 nga budget, usa ka dako nga simbahan ang gitukod. Nahimong nagmalampuson ang tanan pinaagi sa pagtinabangay ug kooperasyon pinaagi sa pahina. Niadtong 1960, ang panagsumpaki sa simbahan nagsugod pagtungha sa dihang ang Mississippi District Conference sa Northern Mindanao nag-assign og usa ka pastor kansang administrasyon mo'y hinungdan sa panagbangi ug dili pagsinabtanay sa mga miyembro sa simbahan. Naghimo siya og tulo ka komite, din siya ang chairman. Kini nga komite naghimo og bag-ong disiplina sa simbahan nga wala ni dangop sa Constitution and Bylaws sa UCCP. Gitawag kini og Sanhedrin. Human sa duha ka tuig sa iyang administrasyon, pipila na lang ang nagpabilin aron mahimong iyang mga sumusunod. Tungod kay adunay pipila lamang ka mga miyembro ang nagpabilin sa simbahan, kini nga komite miuyon nga magpatawag og usa ka espesyal nga meeting aron masolusyonan ang pagkagamay sa mga manimbahay. Ang pastor nga mao ang chairman mipasabot nga usa ka aksyon sa pagdisiplina ang kinahanglang buhaton aron mabalik ang mga tawo sa simbahan. Gipadala ang usa ka sulat sa pagpahawa. Adunay napulog 8 ka miyembro ang nakadawat sa sulat sa resolusyon na nag-ingon nga dili na sila miyembro sa United Church of Christ in the Philippines sa Santa Cruz. Kini giaprubahan niadtong Mayo 5, 1964. Ang nahabilin nga mga miyembro sa pagkahibalo nga ang pagpahawa gipatuman sa simbahan, nagsugod sila sa pagkampanya sa usa ka sulat sa petisyon nga kinahanglan ibalhin og destino ang maong pastor. Gipirmahan kini sa 165 ka miyembro sa simbahan. Ang Conference Executive Committee nagpadala og investigating team aron masayran kung unsa gyud ang nahitabo ug gihusay ang mga partido sa 4 ka beses apan wala gihapon nasulbad ang maong problema. Niadtong 1964 atol sa komperensya, nagpadala ang mga petitioners og duha ka delegado aron motambong. Apan atol sa pagbasa sa assignment sa tanang mga pastor, ilang nadunggan nga gipabilin gihapon ang gi-assign nga pastor. Human sa pagbasa, ipauli sila nga masulug-on kaayo, apan naglaom gihapon sila nga makatukod og bag-ong simbahan. Usa sa mga petitioners nga si Tatay Serafin Bergado miadto sa baybayon tungod kay wala siya makatulog human sa pagbasa. Sa iyang pagpaingon sa baybayon, iyang nasugatan sila kan Limerio Baga ug Amalia Tercera.
Nagkastorya sila og humaniana, nagkasabot sila nga magtukod og bagong simbahan, pinaagi sa bayanihan og donasyon sa mga materyales. Lunes sa buntag sa dihang nagsugod sila sa pagtukod sa bagong simbahan nga adunay atok nga nipa ug adunay gilapdon nga 5x12 metros. Ug sa misunod nga Domingo, gipahigayon ang unang simba. Ang bagong kongregasyon nagpabilin sa ilang pagkamaunungon sa distrito pinaagi sa paghatag sa mga bahin ug mga obligasyon nga naglaom nga sila mailhan inikabot sa komperensya. Kini nga tuig usa ka mabungahon nga tuig sa bag-ong kongregasyon tungod kay ang Espiritu sa Dios mao ang ilang inspirasyon. Tungod kay sila nagkadaghan, sila nagkinahanglan og usa ka pastor sa pag-alagad sa ilang espirituhanon nga panginahanglan ilabi na sa bunyag ug kasal. Apan ikasubo man, bisan asa sila moadto, walay pastor nga midawat sa ilang hangyo. Sa ulahi, ilang nadunggan nga ang tanang pastor sulod sa komperensya nakadawat og sulat nga dagdili kanila sa paghatag og espiritual nga tabang sa bag-ong kongregasyon. Maayo na lang kay adunay usa ka pastor nga may bisita sa Santa Cruz. Ang mga opisyal sa simbahan mihangyo sa iyang ministerial nga katungdanan sa pagbunyag. Ang pastor ni sugot ug gihimo ang pagbautismo. Apan ang placement committee sa komperensya naghatag og usa ka sumon sa pastor nga moatubang sa executive committee ug gipasidan-an nga dili na maghatag bisan unsang espirituhanong tabang sa bag-ong simbahan. Ang pagbunyag ug pagkasal usa sa mga obligasyon sa simbahan. Ang chairman nagpatawag og meeting sa bag-ong kongregasyon ug nangutana kung asa motawag kung adunay magpabautismo ug magpakasal. Tungod niini, adunay 3 ka napili nga mga opisyal ang gihatagan og tahas sa pagpangita og denominasyon. Sa sunod nga adlaw, ang 3 miadto sa Iligan aron makikita kang Reverend Francisco Bauzon ug Dr. Henry Ines aron mangutana bahin sa Methodist doctrines and beliefs. Sa dihang ilang naamguhan nga ang mga doktrina ug mga pagtuo adunay pagkaparehas, si Reverend Bauzon dayon gidapit sa pagbisita sa Santa Cruz Congregation, giyang gipatin-aw ang mga doktrina sa Methodist. Human sa serbisyo sa simbahan, gipasalig ni Reverend Bauzon nga moadto ang District Superintendent nga si Reverend Toledo. Tuig 1965 nga kining bag-ong kongregasyon giila nga United Methodist Church ug ang unang administratibong pastor nga nangulo sa ilang pagpadayon sa pagtuo mao si Reverend Feliciano Bergado. Ug usab niining tuiga, buwan sa Hunyo, nahitabo ang unang kasal ni Milagros Tercera ug Adolfo Carloto. Kini ang unang seremonya sa kasal nga gihimo niining bag-ong simbahan nga gidumala ni Reverend Josue Guzman and Reverend Feliciano Bergado. Adunay makanunayon nga pagbisita sa mga pastor gikan sa mga simbahan sa Methodist ug usab ang mobile clinic sa Methodist nga grupo. Nakahatag kini og maayong epekto sa katawhan dinhi sa Santa Cruz. Ang manimbahay matag Domingo dili na maakomodar sa building, busa ang mga miyembro nagplano nga magtukod og mas dako nga simbahan alang sa ilang panagtikong. Sa tuig 1966, usa ka kampanya alang sa mas dakong simbahan ang giplano. Naghimo og budget aron matukod ang naiskutang building nga mokabat sa 30,000 pesos. Ang ubang mga miyembro ni hatag sa ilang pledge mao nga nakatigom og 6,000 pesos para masugdan ang konstruksyon. Niining bahina, nagplano sila nga magsabot sa Williams Loan Fund pinaagi sa American Board of Foreign Mission nga girepresentahan ni Reverend William, Missionary Spotswood, D.S. Toledo ug Reverend Bauzon. Kini nga mga misyonaryo o pastor mihatag usab sa ilang pledges nga 12,000 pesos. Nakakuha sila og kantidad nga 35,000 pesos gamit ang Williams Loan Fund and pledges. Ang pagtukod sa building nahimo pinaagi sa pag-hire og mga trabahante nga may sweldo sulod sa 5 ka adlaw ug 6 ka adlaw nga pahina nga gipanguluhan
ni architect Tony Taka. Karon nga takna atong tagaan og pagtagad ang mga tawo luyo sa pagtukod ni ining atong simbahan. Kini sila atong giila as pioneers of Santa Cruz United Methodist Church. Ang 16 ka pioneers girepresenta sa 16 ka haligi nga atong makita sulod sa simbahan. Sa 16 ka pioneers, duha na lamang ang nagpabiling buhi ug kini mao silang Elizabeth Kapasilan ug Maximina Baga. Sa mga dekadang nilabay, ipila na usab ka mga pastor ang nadistino dinhi sa atong simbahan. Busa, ato kini silang ila-ilahon isip paghinumdom sa ilang ministeryo dinhi sa Santa Cruz. Unong kadekada na ang nilabay o padayon gihapon natong nasinati ang grasya o pabor sa atong Ginoo ni ining simbahan. Kita nga bag-ong henerasyon atong padayonon ang pagpagamit ug pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Malipayong pagsaulog sa ika-60 anibersaryo Santa Cruz UMC, Dalaygon ng Dios.